Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Salamat sa imong pagpadayon sa pag-uban kanako sa pagtuon sa sulat ni Pablo sa taga Roma. Og hinaot ko nga daghan kag nakutlo nga mga espirituhanong leksyon sa atong pagpanag-uban. Ang hinaot ko nga nakas may panglawas karon. Og salamat sa imong pagpadayon sa pakiguban. Atong basahon ang pulong sa Dios kana sa Roma 11:16 ngadto sa 24. Diin ang atong topic mahitungod kini sa pagbaod sa mga magtotoo nga mga hintil sa ilang pagpagarbo ngadto sa makaliwat ni Jacob. Og ako basahon matud pa diri ang panag-ingnan sa mga Hudyo sama niini kun ang tipik sa pan na nahalad ngadto sa Dios, ang tipok nga pan iya usab sa Dios. Ug kun ang gamot sa kahoy iya sa Dios, ang mga sanga sa kahoy iya usab. Ang mga Hudyo sama sa mga sanga sa kahoy ulibo nga gipangputol. Ug kamo nga mga dili Hudyo sama sa mga sanga sa ihalas nga ulibo nga gipangsumpay sa pinutlan sa mga sanga. Busa nakaambit kamo sa mga kaayuhan nga gihatag sa Dios sa mga Hudyo. Apan ayaw kamo pag-unahuna nga mas maayo pa kamo kaysa mga sanga nga gipangputol. Hinumdumin ninyo nga kamo ang mga sanga lang. Dili kamo ang nagabuhi sa gamot, kundi ang gamot mao ang nagabuhi kaninyo. Og matud pa, basin kung ang uban kaninyo moingon nganong gipangputol sila ug kami ang gipangsumpay, kung dili pa kami mas maayo kay kanila. Gipangputol sila tungod kay wala sila motuo kang Kristo ug kamo ang gipangsumpay tungod kay mituo kamo. Busa ayaw kamo pagpasigarbo. Pagbantay hinuon kamo. Okay? Mao ni so no ang tema diri. Ayaw kamo pagpasigarbo. Pati uno matud pa tungod kay kon gipangputol man gani sa Dios ang tinuod nga mga sanga nga mao ang mga Hudyo, mas sayon nga pagputol kaninyo kay sinumpay man lang kamo nga mga sanga. Dinhi makita ang kaayo sa Dios o ang iyang pagka-istrikto. Istrikto siya sa mga tao nga dili mutuo kaniya. Apan maayo siya kaninyo kung magpabilin kamo diya sa iyang grasya. Apan kung dili, pamutlon usab niya kamo. Sa laing bahin, kung dili na magmagahi ang mga Hudyo, mutuo na sila usab, isumpay niya sila balik sa punuan kay mahimo kana sa Dios. Kay kamo nga mga dili Hudyo sama sa mga sanga sa ihalas nga olibo nga gipamutol o gipangsumpay sa dili ihalas nga olibo nga mao ang mga Hudyo, bisan pa kung kini sukwahi sa naandan nga pamaagi. Apan labing sayon alang sa Dios nga ibalik pagsumpay ang tinuod nga mga sanga ngadto sa ilang gigikanan nga punuan. Okay? So, mao kadto maigsoon ang pulong sa Dios, no? Og matud pa ni Pablo nga nasiguro niya nga si Abraham naluwas pinagi sa pagtuo lamang. Ug iyang giila nga ang mga kaliwatan ni Abraham maluwas usab kung sila motuo sama sa gibuhat sa ilang amahan. Sama sila sa mga sanga sa kahoy nga olibo, no, sa kamingawan. Apan gisumpay sila sa Dios ngadto sa karaang kahoy sa olibo. Sama kang Abraham nga usa ka kaliwat aron sila mabuhi sa iyang duga. Mamunga gikan sa iyang gahom. Apan kung ang putlon sa Ginoo ang orihinal nga sanga aron gisumpay sa lahing mga sanga, ang maong sinumpay dili angayan magpasigarbo. Abot pasabot niini nga kita nga mga hintil dili kita magpasigarbo nga nakadawat kita sa grasya kay mao na nga giputol man gani sa Dios ang orihinal nga inugta nga sanga o kita ilatang kita mga ihalas nga olibo ingo latang gisumpay, no. Kaya usab sa Ginoo nga putlon gihapon. Mo ni dako nga tanghaga nigsuon kay matud palagi bubalik og tuo katong mga Hudyo, maputol naman sad katong pagsingit sa sanga nga dili original nga maoy sumpay. Medyo kining panultihon igsoon may pagka misteryoso nga hisgutanan. Ang mga Hudyo sama sa giputol nga sanga tungod sa ilang pagsalikway o sa kaluwasan.
Samtang ang bag-ong sanga nagrepresenta sa mga Kristohanon nga midawat sa pagtuo sa anak sa Dios. Ang bag-ong sinumpay dili magpasigarbo, no? Lisod kay magpasigarbo ta sa atong galingon. Ug moingon nga sama sa original nga sanga. Siya nga nagpagarbo ug magpataas sa iyang kagalingon, dali rang mahagbong. Mao nga si Pablo nagbahad sa mga magtotoo nga mga hintil batok sa pagpaburot sa kagalingon. Si Apostol Pablo nagpadayon ug nagmatuod nga ang pagkamatarong sa balang Dios wala magbati og kaluoy sa mga original nga sanga, tungod kay wala sila mamunga bisan gisultihan sila sa Dios pinagi sa mga pakigsaad. Putlon usab niya ang bag-ong sinumpay nga sanga kon magdalag silag sakit sa ilang pagkatao, magdumili sa gahom sa karaang gamot nga mulig-on kanila. Si Pablo bisgot sa kaayo og pagkahigpit sa Dios. Ang Dios maayo pero usahay higpit pod. Ang pagkahigpit sa Dios makita sa iya pagputol sa dili mamungang mga sanga. Tinuod igsoon, no? Lalo na po yung mga kapungot ng Dios. Yan tong mga tao nga ang tagaan niya pagigsaad apan nagmagahi. Unya nagatagamtam sa mga sinumpay nga kaayo sa Dios kay siya espirituhanong kahoy nga olibo. Sila nagpag-o ug magbubungahon, magpabilin sila kaniya. Apan kung magmagahi, magmasinupakon, putlon usab sa Dios. Si Jesus di pasabot niini nga prinsipyo sa pag-ingon, ako ang tinuod nga punuan, kamo ang mga sanga. Siya magpabilin kanako, ako magpabilin diha kaniya, mamunga og daghang bunga, kay walay kahoy nga makahimo gawas kanako, no? Matud pa niya wala kamoy mahimo kung wala kamoy magpabilin kanako. Kinsa katong dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ibabag og malaya. Pamutlon kini og dauban. Mao kini ang giingon sa Juan 15:5-6. Bahin kanato wala kita kasilagi sa Dios sa atong pagkamakasala. Pan sa dihang nagbasol kita, gihinluan kita og sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo, nabuhi kita diha sa balang espiritu. Niini nga paagi nga gusto niyang luwason ang mga kaliwat ni Abraham uban sa tribo ni Ismael, ang kinibang mga Muslim ug mga kaliwat ni Jacob. Kung mangita sila sa kamatuoran, si Jesus mupasig-uli kanila aron mamunga og daghan sa matag usa kanila. Ang Dios may igsoon karon nagtawag gihapon, no, sa mga mga Israelihanon ug mga kaliwat ni Ismael, ang mga Muslim. Pinaagi gihapon sa pagwalis maayong balita. Magampo ta igsoon. Angito namahan, nagpasalamat kami kanimo tungod sa imong paghinlo kanamo. Mga tawo walay tahod, gibalaan mo kami sa imong grasya o gipasig-uli kami sa espirituhanong lawas ni Kristo. Pagkadako sa libreng pribilehiyo nga imong gihatag kanamo, tabangi kami nga dili mo pa sulabi sa among kagalingon, dili magmagarbo, aron tingguhaon namo ang pagdasig sa usag-usa ug magkinabuhi diha sa pagkamatarong. Amen. Dunay mga pangutana, unsay pasabot sa pasig-uli o pagsumpay ngadto sa espirituhanong lawas ni Kristo? Kung napalay pangutana, kinsa ang namiligro kung ang maong pagsumpay madaot? Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.